Tag 20 pesos nga matag kilo nga NFA rice subling mapalit na sa pipila ka madakbayan og lungsod sa lalawigan sa Sugbo. Tiloan meron din na sa report. Makapalit na og tag 20 pesos matag kilo nga NFA rice ang mga taga Cordova basta anaalay Sugbo Mercado Barato card. May lamesa nga gibutang ang Municipal Social Welfare and Development Office sa atubangan sa munisipyo diin gibutang ang tag 2 ka kilong putos sa NFA rice. Usa sa labing unang nakapalit si Maria Estela Clamonte nga taga Barangay Katarman. Apan iyang giangkon nga kuwangon ra kaayo ang 2 ka kilo nga iyang napalit tungod kay mo konsumo man og tag 5 ka kilo matag adlaw tungod sa kadako sa ilang pamilya. Hinuon gikalipay ra gihapon niya tungod kay nakaminos-minos sila sa pagpalit og bugas. Kini kuan na ni. O di kaabot 2 ka adlaw. Kay 8 raman ka kilo. May na lang nakasave mi kay kanang kuan mahal man ang bugas tag 50 kapin. Matod ni Perlito Mahinay, OIC MSWDO sa lungsod sa Cordova, nga makabalik pa si Estela sunod simana kay matag card holder tugutang makapalit og tag 20 pesos nga kilo sa bugas kausama tag simana. Nakasugod ang lungsod sa pagbaligya og tag 20 pesos matag kilo nga NFA rice humanila mahanay ang listahan sa Poorest of the Poor nga gihanay na sa programa. 4,078 ka pamilya sa lungsod sa Cordova ang nalakip sa lista sa MSWDO nga Poorest of the Poor. Sa pagkakaroon, adunay 232 kasako sa NFA rice ang anaa sa MSWDO Cordova aron mabaligya sa tag 20 pesos matag kilo. Ang sa una man gud ma'am 10% of the total population pero karon is gibase gid siya sa katong survey gyud nga gikandak sa listahanan sa DSWD. So mao tong naatay 4,000 plus nga mga households nga nasulod sa kategory nga katong Poorest of the Poor. Samtang sa Dakbayan sa Mandawi, sugod na usab nga nakabaligya sa tag 20 pesos matag kilo nga NFA rice, taga City Agriculture's Office ang namaligya niini sa Mandawi City Hall grounds. Giputos sa tag 2 ka kilo ang NFA rice nga mapalit sa mga taga Dakbayan. Apan usa sa rekisito nga makapalit niini mo ang pagpakita sa balido nga ID nga gi-issue sa Kapitolyo. Nalipay ang mga nakapalit sa barato nga presyo kay nakadaginot sila. Apan ang uban usab, nakuwangan ra niini kay balig 2 ka kilo ra ang ilang napalit. Gipahibaw hinuon sila nga makabalik ra sila pagpalit sunod simana. Ang programa gilusad sa Kapitolyo sa miaging tuig. Bala lagway sa tayo matanay bugas. Pagkuan ako, abin ako kanang tanong ko ay kinilo naman din. May pong dito. Pila may limit. 2 juga kilo jud ma'am. Ikaw pwede mo balik na po ano. Yan siya pwede makasus man na ako na sila. Ako kay tabang ay. Oo. Di man nakabalon mader nga nanindaro na po. So kuan ra sa mo arang barangay. Oo, sa may pong nga. Kanang gikanan may kanang ID. Oo. Kanang may ID kay kanang kuanan nito inyong hang bugas. Pila din mo sa pamilya? Karsina mo? 5 akong anak. Oh, nya plus kami di. 7. Oo. Ya, ako balik sa kadlaw ra dinhi pero at least nakadaginot na lang po. Oo, kasi pag kuan 120 pesos. So sa kan mga kuan na nimo sa Sudan. Uban ni Marlon Melgazo o Godfrey Rilien, Luad Merondina. Balitang Bisdak.